Mateo Kapitulo 12. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Naglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, miingon sila kang Jesus. Tan-awa ra, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an nining adlawng igpapahulay? Si Jesus mitubag. Wala ba di kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa diyang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios, ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa paan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong paan, kay ang mga pari raman ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw igpapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlaw igpapahulay apan wala sila ilhang nga nakasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, kaluoy ang akong gusto, dili mga halad. Dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. Kaya ang anak sa tao, mao ang magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay.